Ako day si Rolando Espanto. Ang uluhan day sa kong pag-awiton mao ang paghinulsol na higala ko. Ako day magahagit kaninyo kung napay panahon maghinulsol ta sa atong mga kalapasan, sa atong mga sala na atong nahimo o mubalik ta diya sa bakan sa atong buhi nga Dios. Sa pagtungan mo sa baso nagkatawa kanino, tagaan mo lang problema, ang lawas ni mo ginusugpa, tambagan ka sa imong binikanan, palapos mo lang sa pikas mong dalunggan, kay ang imo lang matuman, ang pagpatuyang ning kalibutan. Apan gihigugma ka sa imong papa ug sa imong mama, paginulsol na higala, kaysa dili madugay mo balik si Kristo. Paginulsol na higala, aron sa impyerno di ka masugba. Abot ang mga adlaw nga ikaw magbasol na, ubag ang imong atay, pinaini mo magutay-gutay, wala ka na'y barkada na kanimo bisita, kay ang imong kwarta nahurot sa medisina. Paginulsol na higala, kaysa dili madugay mo balik si Kristo. Paginulsol